So hi, hello, may buntag, may unto, may hapon yung tanandra mga bayot. Kung asa man mo nahimutan karon may paglantaw na po sa kuwang video. So for today's video mga bayot, naghiwa-hiwa na po ko din sa ato ang mahiwagang karning manok mga bayot. Yes mga bayot, whole manok ni siya mga bayot, pero nga kuwang kapika sa ilong mo ay gatunga-tunga ani ug unsay kadakon mga bayot. Igo na lang ko ani gahiwa-hiwa sa kadaplinan aron mo buwak-buwak ba. Kaya aron manuksok ginang mga kalasahan anang kaunuran. Bitaw-bitaw mga bayot ay karon nga naabot na ko din sa ilang planeta mga bayot. Sukad alang nakatilaw sila anang ako ang adobong karning manok mga bayot. Murag nagpangitaan na sila mga bayot. Kay feel na ko kadatog basar sa kuwang kapika sa ilong mga bayot ug sa city mga bayot. Di na gyud niya kalimtan ng karning manok. Gawa sa sweetie kay kuan mo luto mga bayot. Paborito po ni sa among binhe. Yes mga bayot. Kani gyud kadadlaw mo oy request ni Karina basta magluto ko og soup niya. Mo na ako ang isahog mga bayot inig magluto ko sa lugaw ni Karina. Bugas, potato og carrots ug kaning karning manok mga bayot. Okay na kay na ni Karina ipamaho paniudto pa ni hapon. Bitaw-bitaw mga bayot ay naday sobrang karne mga bayot nga giluto na ako atong isang adlaw. Napay tulo ka hiwa diri pero dagko ning hiwa mga bayot. Manang ako po ning isagol diri og lunod aning ato ang landahan. Wala mi landahan kaniadto sa mo ang bukid mga bayot pero may kay kumulanda. Bitaw-bitaw mga bayot ako na nang gilunod din ha mga bayot ug ato na ning isit din hining kainiton ani mga bayot. Ibutang na ako nig 250 ang kainiton syarog di ni siya mapagod. Dayon isit lang pud na ako ni diri sa Pika side mga bayot ning barbecue diri nila mga bayot then time man lang nato nag mga 40 ka minuto mga bayot kay aron pod maluto-luto ni siya ba sa ilalom kay ga-ice pamanggod ning uban mga bayot or frozen pa nang usa ka karning ako ang gi butang dra sa sulod ba. While nagpaabot ta didto mga bayot nga maluto to mga bayot mag mix ta din hiog atong ipahid atong ato ang gilanda mga bayot. Yes mga bayot na ice with chili diri mga bayot nga sauce nga gikan pa ni og Thai ko no. Bitaw-bitaw mga bayot napalit na mo ni gikan sa Pilipinas ug gidala paghapon namo hantod dinhi hantod karon mo pa nahurot mga bayot. Ang kanang ito mga bayot mo nasyara ang ngalan na dire. Pero sa ato mga bayot mo raman siguro nig oyster sauce mga bayot. Dahil ako nang gi-mix din ha ng chili sauce pod. Dugay kay siya hingawas mga bayot kay perti manggod niyang bugnawa. Dayon ako lang po dining pasiritan diri gamayng banana ketchup. Then ato na siyang i-mix mga bayot. Kay kaniya adto manggod pag uli na kog Pilipinas mga bayot nakakaon ni ako makagupa og mang inasal. Yes mga bayot katong paa sa inasal nga pagod-pagod giganahan sila. Onya pagabot na ko diri mga bayot kay request man sila kahibalo ba ako muhuluto ato di nagpaalig-alig pud sa Celestina og kahibalo bisag dili begyod ato na lang puning pangitaan og pamaagi mga bayot nga mapurma-purmay natog kulor bisag kulor na lang gyud unta nga mapariha og pa sa mang inasal. Well nagpaabot ang maluto to atong gilanda mga bayot naghakot na puday ko diri akong ipangbutang aning plato nila mga bayot. Yes mga bayot kini akong ipangbutang diri mga bayot tambal siya sa mga almoranason sama nako ba. Bitaw-bitaw ay joke ra. Hang din ang ako ang ipangbutang mga bayot gawas aning cheese mga bayot kaning cheese mga bayot lahi og color lahi og forma lahi po na siya glasa. Kung sa tuwa og mga onata na atay bulad ginamos dirha suka sili kanang mga pangpagana sa pagkaon ba mga bayot diri mga bayot tapoy ginamos dila diri nga cheese mga bayot kaning cheese gadala og una pero ang lasa ani mga bayot dili gyud asgad og imo ning kanon tagamtamon mga bayot mura gyud siya og gatas kanding. Dayon ako na po ning ipang habwal din hining ilang mga ham mga bayot dili na ni sa payan lutoon mga bayot kay luto na ni daan. Kaning mga gipang butang na ko ani platuha mga bayot lami kay ni siya og ipalaman og maghimo kag pizza. Yes mga bayot og request si Karina og magpabuhat og pizza kanira gid mo akong ipang palaman mga bayot. Human mga bayot ako po din siyang ihuwad diri mga bayot. Kaning kalanuna mga bayot lami kay ni isud-an gyud og luto. Kay kaning matangang kalanuna mga bayot murag nilusak ba nga talong mga bayot lami po ni mga bayot then dili po siya hang ba. Yes mga bayot apil lomboy mga bayot akong iapil og butang sa lamesa. Bitaw-bitaw mga bayot ay olive na siya mga bayot. Why? Get angry? Why you get angry langga? Huh? What happened you? Go outside. You want to go outside? You want to go papa? What do you want to use? I bandage for Roma. Happy face. Angry face. No, chair. Gitugnaw ka na? Kari ni angry? Why? Why you angry langga?
Hi, that's not good, huh? Why you angry lang ka? Angry face. Happy face. Two. O, di ba? May pagkalatak sa kuwang cellphone mga bayot kay ang tae sa kuwang bilhin sa utok. Bita-bita mga bayot. Uy, ako ning gidunda din hining ako ang gikupras mga bayot kay basig mapagod na ba. Yes mga bayot, luto-luto na ni siya mga bayot. Dayon ako lang balibalihon ba. Di naman unta ni sa payan balibalihon mga bayot kay bisag di na siya nimo balihon, luto naman gid siya kay di man ni pareha og gisugba ba nga ang kapikas side dry maluto ang pikas dili. Diri mga bayot, luto na gyud ni siya kay wala man ni buslot niya ko ang landahan dire. So di gini siya kahungaw. Then mahibong ko kanunay mga bayot basta maglanda gani ko din hiog kalan-o na mo mga bayot. Di manunta nako butangan nig tubig ning foil pero magtubig yun ni kanunay ni nga kuwang gipanglanda. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy, ako sa nang pamalamalahon dira mga bayot. Ego pod mapagod-pagod ba. Dito basar nga kuwo ang ugangan gahanina mga bayot. Sayo kay siya ug mao ni iyang gipalit mga bayot. Yes mga bayot kung sa tuwa tinangkong ba ni tinangkong. Pero ampot unsay ngalan na nila diri sila mga bayot nakalimot man ko. Iya din ang gilapuandaan mga bayot dan iyang gipuga-puga dayon iyang gigisa og butter then gibutangan niya og duha ka buk itlog. Dayon gipanghagbungan niya mga sisuning. So mga brita diri sa ilang kahunusan mga bayot kay kaning nila ang mga utensils diri mga bayot gabugno kanunay na ko ning gi-arrange mga bayot pero bawo niya ko ang mga kagupa diri mga bayot mga sakop mga bayot inig abtan og isa ka semana mga bayot wa na nang gisumbagay na ning mga kutsara dinhig tinidor mga kutsilyo og mga luwag mga bayot bita-bita mga bayot ay nangita ra ko diri og brush ba kay moy akong gamiton akong i-brush aning atuang gipangluto diri mga bayot so napula-pula na gyud ni siya mga bayot ato na ning birahon diri kay time na ni nga ato ang haplasan og lana ba. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy, ang soy sauce o ang sauce nga ako ang gigama ganina mga bayot kani siya mao ni atong ihaplas atong atuang karning manok mga bayot which is kani. Kay aron mo itom-itom o mulagom-lagom aron mapariha og kolor atong mang inasal nga ilang gipang kaon atong pagadto na mo og Manila mga bayot. Sunaning kay inyo ang silingan diri mga bayot no. Gi-career gyud nako ning ako ang pang haplas-haplas aning karniha mga bayot. Pero fail ako mga bayot basta karne gani. Maskin pag asin dry mo ang timpla na makaon og lami na gyud na siya. Nya kani lagi magpakaron ingnon nga chef cook bud ta bisag mamunlayer gud kaniadto. Ato pa ding pasidihan diri og haplas o brush ang kinailuluman mga bayot aron mapatas ang lasa ba. O di ba mang inasa lang ako ang gi-compare ni mga bayot pero lantaw nako naingon siya barbecue. Barbecue ba nga kanang tusok-tusok kanang kadaplinan og naipirya. Napariha naman noon ning kulura. Pero ato sa ning paluto-lutoon mga bayot kay aron basin di ay mo pagod-pagod na siya o malagom-lagom na siya ba mapariha o porma sa mang inasal nga ilang gi-request. Ang iyang tapad diri mga bayot ang karning baboy wa na ko apili og haplas. Kay di na kinahanglan mga bayot. So ato sa ni Sirad Andre lutoon ato nag 2 ka minuto. Milabay ang 2 ka minuto mga bayot. Ako nagyang gihaon ni diri mga bayot. Mao na ni porma mga bayot mang inasal ni tabib nga version ni siya. Fail ako mga bayot lami gyud ni kay halang-halang ni siya. Unya tamis-tamis. Wala na lang nako kayo pagurag mayo mga bayot kay mo pait-pait ba malisod na. Di ra ba ni papaitan? So ready to eat na ni mga bayot. Maurag mga tuskig-tuskig na po na mo ang bitok ani. So dire ra na ako tapos na concept si karong adlaw mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantaw and see you tomorrow. Bye-bye.